Okay mga brothers and sisters, kining scene o video karon nga inyong nakita sa kilid ni siya sa Dipolog Cathedral. Niadto ning January 6 nako ni siya na take ni nga video. Nagdakaw ko ani kay na ako'y lakon. Then hapit ko diri sa Dipolog Cathedral o kining scene o video nga inyong nakita karon sa kilid ni sa Dipolog Cathedral. Okay, sa Dipolog Cathedral. Natay nakita nga sakyanan auto, dayon na decoration nga bulak. So buti pasabot sakyanan nas kinasal, so na ay gikasal karon diri sa simbahan sa sulod. Okay, na ay murag makita nato nga kanano murag part na siya sa kining unsa ni sa setting sa kasal o kanang na ay murag tilon diha nga gitabon. Okay, so special ning kasala kay medyo kuan no mga kita na to god kining kasal god sa atong nakita sa atong simbahan, either special or simple lang. Okay, pero atong timan-an biya nga sa atubangan sa Dios ang kasal wala na siya special o ordinary or simple. Solemn na, wala na siya classification. Kanang atong pag-ingon nga na ay kasal nga special o simple or ordinary kana ato-ato ra na sa tao ra na nga setting, no? Maka-ingon tag-ingon ana tungod kay depende man na pod sa ato pong kuan. Panalangin nga nahuptan nato og daghan tag kwarta, wa man pud gibawal nga bulak-bulakan na tugmaayo ang kanang seremonya sa kasal nga mugasto ta, wa man pud gibawal mo nang makaingon tag special niya og wa pud tay daghang kwarta, mao na nga simple ra atong magasto mo nang maingon tag ordinary. Okay, kanang or si tawagan na simple lang, depende na sa atong handa pod. Pero wala tagi require sa Ginoo ana ha, wa tagi gimanduan po sa simbahan nga kinahanglan special gyud or kinahanglan ordinary or simple. Wa tagi bawalan ana as long as solemn. Okay, pero atubangan sa Ginoo wala na siya special, wala ordinary or kuan. Basta ang kasal yun na siya. Paghikot sa gugma sa magtiayon. No, mao na atong iklaro ninyo kay sa makadaghang higayon sa wayon man ta, no? Labi na sa mga dili Katoliko, ilatang sa wayon nga sumaning Katoliko, klaro ni nga di gyud ni matuod ning simbahan na kay na may ang kasal na special na apoy kanang ordinary lang. Sa ato ra na siya, no? Kay ang example ko na bisan sa atong pamilya, kung daghan tag kwarta ang usa ka pamilya daghang kwarta, so makita na to ang balay kuan pod medyo nindot po kayo din daghang mga unsay dihay makita na to. So yun na pero og gamay ra pud tag kwarta dili ta dato, so ang ato pong balay or unsay atong naa nato mao ra pud na dili magparehas ang matag pamilya. Buti pasabot nara na nato. Giyon sa nato. Hinana pod kung magkasalta sa simbahan, siyempre wa man pud ta bawali og i-engrande na to munang tawag na to special, kung daghang panalangin hagantag abot. So yun na. Then og wa pud tay ikagasto og kanang
kanang maayo, so wa man pud gibawal nga simple lang. Pero atong klarohon nga sa atubangan sa Ginoo wala na siya special or ordinary. Kana pagbalaan yun na no sa higot sa kaminyoon mo na atong iklaro diya. Okay, ina na ra. So dayon na apasumpay pa day tuod nga kanang moingon sila nga uy kanang kasal sa Katoliko kanong bayaran man na. Okay. Actually ang mga sakramento, okay, kanang kasal usama nas mga sakramento sa pagtulon ang Katoliko wala gyud na bayad na. Tanang mga sakramento wala na bayad nga naman kay priceless man na. Unsa man ang priceless, dili mabayaran, walay tukbang. So kanang mga sakramento sama sa kasal wa gyud na bayad. Pero nganong naman tay ihatag tukbang kuana na kanang atong gihatag or amount ba nga gi-specify wala tay laing buot ipasabutan na apil na sa atong mga offering o nga para itabang nato sa atong simbahan. Okay, sa mission sa simbahan mo gasto man gyud dayon sa mga kining unsa pay mga kagamitan diha no nga magamit ng atong gihatag sa ato na siyang gikasabutan nga mga sakop sa simbahan kung mag-meeting nga natay amount nga gisitar ngayon na dili na siya bayad sa sakramento kundi ato lang na siyang isipon nga sa kahago baka sa mga worker diha sa simbahan ina na ug unsay mga dapatan na mao na siya kaning atong buot ipasabot ato nang iklaro. Parehas ba anang Biblia? Kanang Biblia mga pulong sa Dios man ang sulod anang Biblia wa gyud nay bayad. Pero nganong mupalit man tag Biblia? Ang pulong diha sa sulod sa Biblia wa ni bayad. Dili na ibaligya kay nadawat nato na nga wa ta pabayra ato po nang ilibre. Pero nganong bayaran man nato? Anong ibaligya man nato ng Biblia? Kay kanang papel diha kanang pag-imprinta ang kahago sa pagbuhat ana dili man na libre. Mugasto man ta ana. Mo nang pabayaran nato. Ang bayaran nato diha sa Biblia kanang papel, kanang kahago sa nagbuhat ana. Pero kanang pulong diha wa na bayad. Ina na pod kanang mga sakramento kay balaan man na di na mabayaran. Kay balaanon man ang abutang. Unsay atong gibayaran diha intended na sa support nato sa simbahan. Okay. Support nato sa simbahan. Okay, wala na siya gipasabot sa simbahan nga bayad na sa sakramento. Dili mabayaran ng sakramento. Na ako'y gipost ani dugay na sa kuan. Dugay na to. Ako pa tong pangitaon, ako tong i-repost. Ang detalye na ko nga explanation anang mahitungod sa gibayad na to diya sa simbahan sa mga sakramento dili na actually bayad sa sakramento. Okay, ato nang klarohon kay dili mabayaran ang sakramento kay balaanon nga butang kana priceless dili na matukbangan og kwarta. Okay, so diri lang tataman kining background nga inyo nakita ang sine talan-aw ni diha sa atong Dipolog Cathedral. Okay, nga nakita nato nga naay sakyanan nga sa kinasal then naay gikasal diha sa sulod walan ta mo sulod. Okay. Nga atong nagduda ta wa mo kuno sulod pero atong makit special siguro ng kasala kay na may kanang ingunana nga bulak-bulak sa kining kanang pagpaanindot sa seremonyas. Okay. So
ato lang siguro, no? Okay? Atong paghulagway aning video karon nga inyong nakita.